Lucas Kapitulo 19. Si Jesus miabot sa Jericho, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo, ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo. Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Sakeo ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo. Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya. Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem, ug naghuna-huna ang mga tawo nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya. May usa ka halangdong tao nga moadtuay sa usa ka layong nasod, aron himuong hari ug human ni ana mopauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon, ug gihatagan niya ang tagsatag sa kanila ug usa ka salapi, ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari, ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan ni adtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmay mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ani ang imong salapi. Kiputos ko gayud kini og panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit ka ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya, miingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Miingon sila kaniya, apan sir, duna na siya napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Ug karon may tungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila. Dad-a sila dinhi ug pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini
ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol siya sa Betpahi ug Betania, didto sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinunan ug gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan. Og inigsulod ninyo, inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya. Nagkinahanglan ang agalon niini. Ug miadto sila, ug ilang nakita ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini. Nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya, mitubag sila. Nagkinahanglan niini ang agalon. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo o gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod sa pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygo ng hari nga miani sa ngalan sa Ginoo, pakigdait dito sa langit ug dalaygo ng Dios. Miingon sila. Unya, pipila sa mga pariseo nga diha sa panon, miingon kang Jesus. Magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo, nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Nagkaduol na siya sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon. Kung nasayod ka paunta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon, dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw, nga libutan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka, ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit, ug pamatyon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa naymutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Misulod si Jesus sa templo, ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay, tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Matag adlaw, nagtudlo si Jesus didto sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao, buot untang mupatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo, tungod kay ang tanang tao, nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Lucas Kapitulo 20. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus sa mga tao, ug nagwali sa maayong balita didto sa templo. Miabot ang mga kadagkuan sa mga pari, ug ang mga magtutudlo sa balaod, uban sa mga punuan sa mga Hudeo. Miingon sila kaniya. Tug-ani kami kung unsay imong otoridad sa pagbuhat ni ining mga butanga. Ug kinsa may naghatag kanimog katungod sa pagbuhat ni ini. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mangutana usab ako kaninyo. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag? Sa Dios ba o sa tao? Ug ilang gitimbang-timbang kini. Unsa may atong isulti, kung muingon kita nga gikan sa langit, muingon siya, ngano man nga wala kamo mutuo kang Juan. Apan kung muingon kita, gikan sa tao, batuon kita ni ini katawhan, tungod kay hugot man ang ilang pagtuo nga si Juan o sa kapropeta. Busa mitubag sila.
Wala kami masayod kung diin kinigikan. Ug miingon si Jesus kanila, Dili usab ako mutugan kaninyo. Sa unsang awtoridad, ako nagbuhat ni ining mga butanga. unya gisuginlan ni Jesus ang mga tao ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga nag-ugmad og parasan. Iya kining gipasaupan ug milangyaw siya sulod sa dugayng panahon. Pag-abot sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siyag ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gipuspusan nila ang ulipon ug gipapauli nga walay dala. Busa, nagsugo siyag laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop ug gipakaulawan ug gipalakaw nga walay dala. Unya, nagsugo siyag ikatulong ulipon. Gisamaran nila siya ug giitsang ngadto sa gawas. Unya, mingon ang tag-iya sa parasan, Unsa kay akong buhaton? Ipadala ko ang pinangga kong anak ug mutahod gayud sila kaniya. Apan sa pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. Mao kini ang anak sa tag-iya. Patyo nato siya aron maato ang parasan. Busa, giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Nan, unsa man kaha ang buhaton sa tag-iya sa parasan sa maong mga saop? Nangutana si Jesus, Iyang addoon og pamatsyon kadtong mga saopa ug pasaupan niya ang parasan ug lain. sa pagkadungog sa mga tao ni ini, miingon sila. Dili unta ka na mahitabo. Unya, mitanaw si Jesus kanila ug nangutana. Unsa man di ay ang buot ipasabot nining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mahinungdanon. Ang tanan nga mahulog ngadto ni adtong batuha, mapusgay. Apan, ang mahulugan ni ini, madugmok. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga kadagkuan sa mga pari, misulay unta pagdakop kang Jesus ni adto gayong higayuna, kay nasayod man sila nga nagsugilon siya ni ining sambingaya bato kanila. Apan nahadlok sila sa mga tao. Busa, gipaniddan nila si Jesus ug nagpadala silag mga espiya nga magpakaaron ingnon nga mga taong ligdong. Gisugo nila sila aron pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana aron ikatugyan nila si Jesus ngadto sa otoridad ug pagdumala sa gobernador. Kining maong mga espiya miingon kang Jesus. Magtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wala ta magsapayan sa matang sa tao, kundili nagtudlo ka sa kamatuoran, mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Busa sultihi kami, kung supak ba o dili sa atong balaod, ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma. Apan nasabtan ni Jesus ang ilang tuyo sa pagbitik kaniya ug giingnan niya sila. Pakita ako sa lapi, kang kinsang naong ug ngalan ang nakulit dinhi. Sa emperador. Mitubag sila. Busa si Jesus miingon. Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ug wala gayod siya mabitik nila at tubangan sa katawhan, busa mihilom sila nga natingala sa iyang tubag. May mga Saduseo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya. Magtutudlo, nagsulat si Moises ni ining balaod alang kanato. Kun ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin, apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga sawa sa biyoda, aron mga anak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya, ang ikaduhang igsuon nangasawa sa biyuda. Ingon man ang ikatulo. Hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae og nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae namatay
Unya sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila. Magminyuay ang mga lalaki ug babae niining panahona. Apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Mahisama na sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios, kay gibanhaw man sila. Ug klaro nga gipamatud-an ni Moises nga banhawon ang mga patay. Diha sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, Maayong pagkatubag magtutudlo. ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, Nganong giingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David mismo miingon man diha sa mga salmo, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo. Hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Kung si David mitawag kaniya nga Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong anak ni David? samtang namati kaniya ang tibuok panon sa mga tao, si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuroy-suroy nga tag-as og mga biste. Gusto usab sila nga yukbuan didto sa mga merkado ug magpili sa mga linain nga lingkuranan sa mga sinaguga, ingon man sa labing maayong dapit diha sa mga kumbira. Nanglupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug aron pagtabon niini, naghimo sila tag-as nga mga pag-ampo, labi pang makalilisang ang silot nga ilang mahiaguman. Lucas Kapitulo 21. Mitanaw si Jesus sa palibot, ug nakita niya ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmayng sinsilyo. Miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, nga mas dako ang gihatag niining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, Nakita ninyo kining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo, nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman? si Jesus miingon, Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, Ako mao si Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan, wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan. mipadayon siya pag-ingon, Ang usa ka nasod, makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian, musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit. Ingon man ang mga makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson. Dadon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako.
Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagtubag. Kay hatagan ko kamog igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makasupak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala, ug patyo nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Unya, ang mga nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang mga nagpuyo sa kaumahan kinahanglang dili mo adto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Niadto uniyang mga adlaw, pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Moabot ang makalilisa nga kalisdanan nining yutaa ug mahiaguman nining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada, ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao. Moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga. Tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Unya, gisuginlan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumin ninyo ang kahoyng igera ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa, pagbantay gayud kamo, ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo, ug makabarug sa atubangan sa anak sa tao. Sa adlaw, manudlo si Jesus didto sa sulod sa templo, ug sa pagkagabii mubiya siya sa syudad ug adto matulog sa bungtod sa mga olibo. Ug sayo sa buntag, ang tanang mga tao mangadto sa templo aron sa pagpamati kaniya. Lucas Kapitulo 22. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga ginganlag kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod naningkamot pagpangitag paagi unsaon nila pagpatay si Jesus kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya, misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Busa, miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo unsaon niya pagtugyan si Jesus ngadto kanila.
nalipay sila o gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas ug nangita siyag maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga mao'y tingihaw sa mga nating karnero, nga mao'y kanon sa panihapon, sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan. Lakaw kamo, ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa manamo kinihikaya. Nangutana sila kaniya. Miingon siya, Pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamog tao nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas, ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayod sa gisulti ni Jesus kanila, ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo. Niining panihapon, sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, nga dili na gayud ako mukaon niini, hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya, mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios ug miingon, Dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo, nga sukad karon, dili na ako moinom niining bino, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang paan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini, aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa, mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan, nga ang nagbudhi kanako, ania dinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao, sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot niya tong tao nga nagbudhi kaniya. Unya, nagpangutan anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya, naglalis ang mga tinunan kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, Ang mga hari nining kalibutana, nagmando sa ilang mga ginsakupan. Ug ang mga namunuan, gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinuon, ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo, kinahanglan magpakasama sa surugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon, o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayod, apan ako, ania, nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug samang ang akong amahan, naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatag usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono, aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon.
aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug inigbalik na nimo kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsuunan. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. miingon si Jesus. Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tugtugaok ang manok niining adlaw, hangtod nga ilimod mo ako sa makatulo. Unya, miingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayod. Mitubag sila. Apan karon, Miingon si Jesus. kadtong adunay puntil o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo, ug ang halin, ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo, nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinunan miingon, Tanawa, Ginoo, ani ay duha ka espada. ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya kanila. Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, Miingon siya. kun buot ka, kuha akining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo may matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. Ug samtang naganto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa kamainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinunan. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila. Nganong nangatulog man kamo? Bangon, ug pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panun sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinunan, naguna kanila og miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba nimo ang anak sa tao, pinaagi sa usa ka halok? sa dihang nakita sa mga tinunan ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, tigbason man namo sila. Ug usa kanila mitigba sa ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag. Husto na! Ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya, miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo ug sa mga pangulo sa mga Hudeo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamo og mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw, uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa, inyo ug sa gahom sa kangitngit. Unya, gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon. Kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon. Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og miingon. Kauban ka usab nila?
Apan mitubag si Pedro. Dili oy, dili ako kauban nila. Unya, paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tao nga miinsister sa pag-ingon. Walay duha-duha. Kining tawhana kauban gayud niya. Kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo og mitutok kang Pedro. Ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugaog ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Tagana! Kinsa nagmula kanimo? Ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo. Dili kamo mutuo kanako. Ug kung pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon, ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan. Ikaw ba gayo di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako mao. Unya, miingon sila. Wala na kita magkinahanglan pag mga saksi na dungugid nato gikan sa iyang kaugalingong baba. Lucas Kapitulo 23. Ang tanan mitindog o gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug didto gisumbong nila siya. Miingon sila. Isakpa na mo kining tawhana nga nagpasalaag sa tong mga tao ug nag-awag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador og miangkon nga siya mao ang Mesiyas nga usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya, miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiog na siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Judea, ug karon ani-ana dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya, nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes, nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya, ug dugay na siyang nagtinguha sa pagpakigkita kaniya. Nangandoy usab siyang mutanaw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa, gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayud mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari, ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug mipasakag bugat nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisunuban siya nilag harianong bisti ug gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato nga kaaway kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo ug ang mga tao. Giingnan niya sila. Inyong gidala dinhi kanako kining tawhana. Og miingon kamo
nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan nako nga dili siya sadaan sa bisan unsa sa mga daotang buhat nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab magakaplag kaniya nga sadaan, kay gipadala man niya kining tawhana pagbalik kanato. Wala siya nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya o gunya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Batya siya! Si Barabas mao'y buhi! Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka pag-alsa sa mga tao nga nahitabo sa syudad ug tungod kay nakapatay siya. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa, misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa ikatulo kahigayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsabay sala ngayang nahimo. Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian. Apan nagpadayon sila pagsinggit ug namugos nga si Jesus ilansang gayod sa krus ug milampos gayod sila sa katapusan. Busa, gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatay. Ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa balangay gawas sa syudad. Gidakop nila siya ug gipapasaan sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug ang uban kanila mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tao. Bulahan ang mga babae nga dili manganak ug ang mga babae nga wala makapanamkon ug ang wala gayud makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag nga reklamo ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kay mahitabo kun laya na kini. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila sa Jesus og ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylo sila. Kay wala sila mahibalo. At ilang ibuhat. ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon, kung siya mauman ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siyag aslom nga bino o giingnan, Kung ikaw ang hari sa mga Hudyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod, Kini siya mao ang hari sa mga Hudyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto
mibiay-biay kaniya. Dili ba? Ikaw, mauman ang Mesiyas. Luwas sa ang imong kaugalingon. Ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka pa mahadlok sa Diyos. Aniya kita dinhi sinutan sa maurang silot. Apan angay ka na to ang silot kang ipahamtag ka na to. Tukma magkiris sa atong kabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi taon ako kung magkari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Mga alas 12 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinglit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo o gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayod nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtanaw, na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanang kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya gikan sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtanaw sa mga nanghitabo. May tao nga ginganlag Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudeo. Maayo og ligdong siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labawng hukmanan sa mga Hudeo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya, gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya panapton nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa pangpang nga bato, usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlaw ng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Jesus. Unya, na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Lucas, Kapitulo 24. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babae, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila,
apan wala nila hikiti ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini. Sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babae ug miduko sila. Samtang miingon kanila ang duha ka lalaki. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babae ang iyang gisulti, na mauli sila ug gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka apostoles ug sa uban. Ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babae nga kauban nila nanugilo niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro ug midagan ngadto sa lubnganan. Milili siya ug nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kun unsa gayud kaha ang nahitabo. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Hesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Hesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Hesus kanila. Unsa ba inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya. Ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabo ah? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon. Mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat atubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakurat ka namo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi dito ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita ko na sila pananaon. Diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae. Apan wala sila makakita kaniya. Unya, miingon si Hesus kanila. Pagkabuang gayod ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba, kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga, ug unya musulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Hesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug daw nagpasabot si Hesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhilang ta mamahulay, kay hapit na magabii. Busa, midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya.
Apan nahanaw siya, nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon. Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw maguban kaninyo." Nakurat sila og nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag multo. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hika pa ako, ug makita ninyo, kaya ang espiritu walay unod og mga bukog, sama sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo ug hilabihan ang ilang kahibulong, apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Doon na ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga, mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat, mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini maong nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadalanganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan." Unya, gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios.